Miabot jud ta og part 3 mga kalabs kay taas-taas man ning video nga atong nahimo di ay mga kalabs. Kadifo na namo ni karong adlaw mga kalabs ug naglukdo na pud og nipa akong bana mga kalabs. Pag-abot na mo sa bungtod mga kalabs, mao ni akong gibuhat, nagputol-putol na pud ko aning mga kamanting kahoy karon mga kalabs. Kay busy man akong bana og hakutay sa nipa mga kalabs kay mag-atop man siya sa payag karon. So mao nang ako na lang ang naghimo aning mga kamanting kahoy nga akong pagkatadtaron karon mga kalabs. Ug mao na siya mga kalabs, ako nang gigutad-gutad ang kamanting kahoy kay aron mahuman gyud siya ug matanom na dayon siya pagkaugma. Nya napoy amigas na sige rag samok-samok, sige rag pamaak. Nakaabot akong bana mga kalabs, nagdala og duha ka sipi nga saging gikan sa ubos. So hinana kadasig akong bana mga kalabs magliklingok sa kabukiran. Family oriented gid ni siya mga kalabs. Ang goal niya is mabuhi gid ang iyang pamilya. Charot. Do na amang gid ni siya tarong nga trabaho mga kalabs, pero wala gid ni siya nagsalig sa iyang sweldo mga kalabs ug gina-invest gid niya para sa among future buhon. So kay nahuman naman mi tadtad sa kamanting kahoy mga kalabs na napud mi diri sa payag. Amo na pud ning ilisan og atop mga kalabs kay nga buslot na og kagubaon na sab ning payaga. Kailangan namo ni ati manon ang atop mga kalabs kay aron dili mo samot og kaguba ug nagsugod na ra ba og kagabuk ning payaga mga kalabs. Kay kabalo man mag-atop ug magpanday-panday akong bana mga kalabs aw atop dritso. So iya gyud tanang trabaho mga kalabs kay di man ko kamao igo ra man ko tigtan-aw niya. Uban-uban ra gyud niya akong trabaho niya mga kalabs kay aron di pud siya laayan og lihok mga kalabs. While nag-atop siya mga kalabs, grabe kay kainit ang panahon anak mga kalabs, napula gid kay niyang naong anak mga kalabs. Kay nahuman naman niya og hawan dito sa habog ang atop mga kalabs, karon magsugod na pud na siya og tap-tap anang nipa mga kalabs. Para na ako'y gamit mga kalabs, ako ang tigduhol ana og nipa mga kalabs. Maong magka-teamwork dun mi ani mga kalabs kay di man gid ni siya magyaw-yaw og mulihok ko aw maayo og dili way jud na siya reklamo mga kalabs. While nag-atop na siya mga kalabs, naghartok-hartok pud mi gamay anak mga kalabs ug nananghid ko nga for this year manarbaho na ko mga kalabs kay maragilaay na pud ko og puyo-puyo. Almost 3 years pud ko nga unemployed. Kini akong bana mga kalabs, dili ni siya gusto nga manarbaho ko pero mas prefer pa ni siya nga mag-business ko bisan ginagmay. At least ako ang nagbuot sa oras. Pero sa akong side, di man ko business minded good mga kalabs. Mas ganahan ko manarbaho mga kalabs o comfortable sad ko nga maka-explore og lain nga mga butang. Unta sugtan ako sa akong bana nga manarbaho mga kalabs. Ug nahuman na namo atop ang payag mga kalabs ug karon hapon naman so nangandam sad mi para mobaba. Amo nang isulod og sako ang mga saging mga kalabs kay aron dalon na mo ni sa balay. Og pagkaugmaan ng mga kalabs, ika-day 5 na namo sa amo ang pag-ani sa bukid mga kalabs. Ang target namo ani mga kalabs is magtanom og kamanting kahoy. So nagpasuhol mi anak duha ka tawo mga kalabs para madali og tanom mga kalabs kay magbalik na og duty akong bana ugma mga kalabs. Wa na mo lihok diri sa bukid mga kalabs. Pero wag gid nila nahuman og tanom mga kalabs, daghan pa kayong nabilin mao nang nagtanom na lang akong bana unya mitabang na lang pud ko og butang og yuta na mga kalabs kay aron mahuman jud. Pero wag gid nahuman og tanom mga kalabs kay nag-ulan naman og salamat sa Ginoo no kay iya kami gipaulanan og paghuman og tanom sa kamanting kahoy mga kalabs.